guys, dirita kay magputol ko og kaning sanga nga akong ituko dito sa prutas ba nga kung pasakitan siya daghan kay siya bunga, pero kay nagluy-luy naman gud ang iyahang sanga tungod sa kadaghan sa mga bunga. Maong kinahanglan yun ako siya nga kanang butangan og tukod. Perte gyud niyang daghan nagbunga ba kay sige nako siya pasakitan. Mao ni nga ako na ni siyang gamitan og tukod kay para mo kuan siya sa yuta ba, mo angat-angat kay tungod sa kadaghan sa iyang bunga dili na makakaya ang iyahang kuan kanang sanga, muloy-loy na pag-ayo sa yuta. Muning ako na pud ning butangan siya tukod kay hilabihan ang kadaghan sa iyang mga bunga. Pangtukuran na ako guys kay aron mapuslan ang iyahang bunga ba kay kung magluy-luy siya sa yuta malata ang iyang kuan dili na makit-an. Mao ni guys ingani naisang nga akong ituko dito guys. O sige guys, salamat sa pag-watch ninyo sa akong video. Makikitang prutas nga managhan ang bunga kung pasakitan.